The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palo, present to you Sunday Gospel Reflections. The Lord be with you. And with your spirit. The proclamation of the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. Jesus departed from there and came to his native place, accompanied by his disciples. When the Sabbath came, he began to teach in the synagogue, and many who heard him were astonished. They said, "Where did this man get all this? What kind of wisdom has been given him? What mighty deeds are wrought by his hands? Is he not the carpenter, the son of Mary, and the brother of James and Joseph, and Judas and Simon? Are not his sisters here with us?" And they took offense at him. Jesus said to them, "A prophet is not without honor except in his native place, and among his own kin, and in his own house." So he was not able to perform any mighty deed there, apart from curing a few sick people by laying hands on them. He was amazed at their lack of faith. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. We are invited to share this week in the great mission of Jesus Christ, the only begotten Son of God. He continues to amaze us by his life, words, and actions. So God so powerfully shares with us his only Son to become one like us in all human ways except sin. He inspires and empowers us to participate in his saving action through his redemptive death and resurrection. This is God's plan and purpose, to save the world through Jesus, the human God, with us. Jesus came to this world from humble origin, yet manifesting the power of God in sincerity of heart, attracting people whose minds and hearts are open to God's ways and means. A carpenter's son from a small town of Nazareth, so ordinary and simple. God chose this humble image so that those who truly seek God may discover the greatness and power of God through meekness, simplicity, and ordinary appearances, hence available to all. We may see ourselves as ordinary, husband or wife, parent or guardian, a child, a carpenter, laborer, or a house helper. But the power of God finds its way through simple yet willing hearts to open, accept the power of God through to work and through in and through us. We contribute God's saving work by humbly accepting our poverty before God and our ardent desire for God's love to grow in and flow out of us. Like Jesus, and through his power in us, we can perform great works of God and for God. May we truly embrace Christ, his image and character, and empower us to faithfully perform our Christian duties with love, joy, and peace. Let us bring Christ with us wherever we go, whatever we do, joyfully touching, healing, and announcing that God is truly Emmanuel, the God with us. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, you are infinitely good, and all your works are marvelous. We rejoice and are thankful for your goodness and for the giftedness of one another. In the face of oppression, discrimination,
and rejection. May we be open to the promptings of your graces to enable us to maintain our tenacity and perseverance so that we will stay focused on your loving kindness. In this year of Missio ad Gentes, bless the Church with more missionaries who are sincerely joyful to be sent to foreign lands. Renew in them the grace of your Spirit that will impel them to be witnesses of Jesus, your Son, to a world broken by greed, violence, injustice, sickness, and suffering, especially because of COVID-19 pandemic. May we be disposed and enthusiastic in accepting those you send to preach to us, enabling us to welcome their teachings seriously. Help us become one another's strength at all times. Grant all this through Christ our Lord, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Kitang tanan muingon
sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo na nakita karon sa ika-14 nga Domingo sulod sa ordinaryo nga panahon. O karong Domingo gipahinumduman kita ilabi na sa atong ebanghelyo nga diin sa pagpuyo nato nining kalibutana nagayoy mga tawo nga mukontra kanato, pero diha sa atong pag-atubang kanila dili unta kita muhunong pagbuhat ug maayo ug pagpuyo sa atong pagka-Kristiyano. Ug garon maandam kita sa pagsaulog dining atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Busa kitang tanan mingon, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kong dakong uyamot sa una-una sa kulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios amahan magahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayag kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawatang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos samahan, dawata namang pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Jesucristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala, ug dad-a kami ngana sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog malingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios ug ipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila, mutuo sila dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang atong itubag. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliyupo sa iyang kaluoy. Palihog atong Osborn. Nagatutok ako sa Ginoo, nangalupo sa iyang kaluoy. Kanimo gihat ko ang akong mga mata,
kanimo nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon nga ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay sa mga kamot sa ilang mga agalon. Palihog ang Nagatutok tubag. ako sa Ginoo nangayuko sa iyang kaluoy. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babayi, nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Sa ingon usab, ang atong mga mata, nagatutok sa Ginoo nga atong Dios, hangtod nga maluoy siya kanato. Atong tubag palihog. Nagatutok ako sa Ginoo nangayuko sa iyang kaluoy. Kaluy kami, O Ginoo. Kaluy kami, kay matagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalag, gipuno pag-ayo sa bugal-bugal, sa mapahitason, sa pagtamay sa tawong garbuso. Palihog atong tubag. Nagatutok ako sa Ginoo nangayuko sa iyang kaluoy. Ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, aron dili ako mapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita, gihatagan akog sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya kay musamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga mapanamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan, lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia! Gipadala ako kaniya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Alleluia! Palihog manindog. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tawo didto ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ani aman dinhi magpuyo? Tungod ni ini, wala sila mutuo kaniya.
ug bingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo o sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila'y pagtuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Gaygon ito. Mayong buntag kanatong tanan. Can we greet each other good morning? Ina inyong tapad, good morning. Kung mangutana ko ninyo karon, what hinders us to truly understand and communicate to other people? Unsa man ang babag nato sa pagsabot ug pakigrelasyon nato sa atong isig katawo? Unsa kaha ang inyong ikatubag? Nakadungog na siguro mo sa pulong nga bayas. Ang buot ipasabot sa pulong nga bayas nga anaa kitay personal nga panglantaw sa usa ka tawo, sitwasyon o butang, maskin wala pa kita kaila niya o kasinati niya. Our biases to the person and situation hinder us oftentimes to objectively know them. But ipasabot, usahay ang atong mga biases nga naa sa atong una-una, maoy butang nato sa sitwasyon nga dili kita maka-communicate og maayo, makasabot og maayo sa usa ka tawo o usa ka sitwasyon. Sama pananglitan ang atong bias kun gwapo unya macho gani ang panikton, ang atong tawag ana hunks. That's our bias. Pero kung maot gani maghukas unya panington luod. Kung gwapa gani ang magpakigol, ang tawag nato ana pasyonista. Pero kung gani tambok ang magpakigol, usay tawag nato puryagaba. Kung tutukan gani tas gwapo, labi ng mga babayi, mga teenager, kilig. Pero kung tutukan gani dili gwapo, manyakis. You see these biases? You see people oftentimes base their judgment on what they see, but not what they truly know. Sama rana sa experience namo nga mga pari, dili mi makakuan sa mga biases. Kung ang batanong pari mukuyog og mga batanon, labi nag mga babayi, ingnon dayong chicks boy. Pero kung ang batanong pari, mukuyog o mga lalaki, ingnon nga, di ba? Wa jud tay padulngan. Kung baadto ta dito sa, ako makikuyog ko sa mga medyo idaran, bingon po ding mga batanon nga, wala ko'y kasing-kasing para nila. Siyempre, usahay, mas makigrilit ka sa parihan ni mong edad. Dili ba? Whether we like it or not, naagoy mga tao nga kampante ka, nga diin mas at home ka, nga makigkuyog o makigrelasyon. Ang epekto sa pagkabayas, mao nga atong mabaks ang tao sumala sa atong kaugalingon nga panglantaw. The experience of being an object of bias is not something to the life of Jesus. Mao kini ang gihulagway karon sa atong ebanghelyo. Siya mismo
ang iyang kaugalingon nga tagalungsod o kababayan wala mismo mituo kaniya tungod sa bias nila sa kinabuhi sa atong Ginoo. They have questioned the background of Jesus. Dili ba na mao man na ang karpintero, anak man na ni Jose ug ni Maria? Dili ba mao man na ang naman na siya mga igsuon nga nagpuyo dinhi? Dili ba na pobre ra man na? Ngano mang mutuota nga nagwaliwali na diri sa sinagoga? Ang mga tawo nga nakakita ni Jesus natabunan sa ilang pagsabot o pag-ila sa tinuod nga manluluwas nga Mesiyas tungod sa ilang bias sa background sa atong Ginoong Hesukristo, ilabi na sa iyang pamilya. And that is why this is the challenge for all of us, especially Christianity. Christianity is a call of authentic communication and relationship. Tinuod nga pakigrelasyon o komunikasyon. Walay chismis diha unta sa pagkasimbahan, sa pagkasumusunod ni Kristo. Pero ambot lang, kalagmitan nato nga kasinitian kung chismis ang hitsgutan, ang tawo magbula mangyud ang baba basta chismis ang hisgutan. Pero kung kabahin na gani sa pulong sa Ginoo ang hisgutan, ang baba murag gigluhan, dili ba? Tan-awa ra ba gayud atong i-evaluate ang atong kaugalingon? Are we become propeta or chismosa? Human sa simba, kining atong nadawat karon, kining nadungog nato nga pulong karon, ato bang gipaambit ngadto sa atong isig katawo? O dili ba ang kinabuhi sa atong mga silingan atong ichismis ngadto sa uban? Let us evaluate ourselves. Propeta ba kita? Nagsulti ba kita sa mga minsay nga gikan sa Ginoo? O atong gisulti ang kinabuhi sa uban? Propeta o chismosa? Napay perti kaayong mutuhog og tabi, basta tabi dili malimtan, punan og dungagan pa. Pero kung pulong sa Ginoo, ipalapos ragod sa pikas dalunggan. Nakoy nakitaan nga video kabahin sa pandemic. Ningon sila sa ang video ningon nga mas maayo kunog yun ang mga chismosa sa muhimong contact tracer. Kay kung chismosa ang contact tracer, wala gyoy murabag, wala gyoy malimtan, lupig pa ang CCTV camera. Pero mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, ang pinakaunod sa atong ebanghelyo karon nga gisalamin sa atong kinabuhi, because the gospel will always mirror to our own life. Maskin usab mahasol kita, maskin maging pareha man ko ingon anak, pero the gospel will always lead us to a good life, to a holy life, to become authentic followers of Jesus. Ug karon gipahinumduman kita sa atong ebanghelyo nga unta palaluman ang atong pagkaila sa Ginoo pinaagi sa atong dakong pagtuo kaniya. So the question on the other hand, dili man ta makalikay sa mga tawo nga naay bias nato, nga dili usahay ganahan nato. The other hand, the question,
What do you do when people have bias on you? Unsa may imong buhaton kung ang tao gichismis ka, ang tao kanang gibutang-butangan ka, na ako'y tulo ka mga punto nga angay natong pamalandungan. Una, never stop doing what is good because you are misunderstood. Kay usahay miyunta dili nako kay akong gihatag ang akong kaugalingon, unya wala man pud ay nila nakita ang akong pagkamaayo. Munang usahay daghan nga mga maayo unta pero nihunong tungod sa komunidad mismo, mga tawo mismo nga gapalibot mooy ni unay og daot. Na ay mga tawo nga mga kontrabida pero ayaw padala. That's the reality. Ang importante ang imong gibuhat para sa Ginoo ug sa imong isig katawo nga naay dakong gugma. Mao nga bahala na sila kay naay mga tawo nga ang kalipay pangdaot ug magpasakit ra. Naay mga ingon ani sa kinabuhi, but never stop doing what is good because you are misunderstood. Padayon tungod kay ang imong gibuhat dili para niya, para sa Ginoo. Ikaduha, never take revenge to people who criticize you. Naay panultihon nga nag-ingon, an eye for an eye makes the world blind. Ayaw panimalo sa tawo nga kusog, mangchismis, mubira nimo, kay ngano, mga mong sila sa kinabuhi nila nga walay ayo. Kung ang dautan samukon ka, buot pud siya nga mahimo kang dautan para kamong duha mahimo ng puro dautan. Muna nga ang tawo nga walay gugma ug pagtuo sa Ginoo kusog mo daot sa iyang isig katawo. Hinunua pabilin diha kanunay sa gugma sa Ginoo kay pinaagi lamang diha makakaplag kita og kalinaw ug kalipay diha sa atong pagkatawo. Sa kinabuhi, never take revenge to people who criticize you. Aron sa kinabuhi makakaplag kag malinawon nga kinabuhi sa imong kaugalingon. Ikatulo, sa katapusan, pray those people who do not see your value. Pray your enemies. Ang atong Ginoo na itambag kanato, mingon siya diha sa Matthew chapter 5 verse 44. I say to you, love your enemies. Pray for those who persecute you. Unsay diferensya kanato nga sumusunod ni Kristo. And I think this is one of the many identifying factors nga tinud-anay kita nga nisunod sa Ginoo. Nagdiin kung we will be confronted with these realities in our own lives. Lahi ang atong reaksyon, lahi ang atong panglantaw. Common, dili common para sa uban. Mao ni giingon ni Kristo, to love our enemies and even pray for them. Sa katapusan sa iyang kinabuhi, diha sa nagbitay siya sa cross, He is able to express His love even to His enemies. Pasaylua sila, kay wala sila kabalo sa ilang gibuhat. And so, my dear brothers and sisters, no matter how good and kind we are to other people,
There will be people who will destroy and criticize us. That is the reality of this life. It is always part of life. But do not allow them to stop you from doing what is right and living your Christian life. Jesus never looks with the eyes of biases towards us. Rather, He continues to believe in us because He loves us. Kaysa katapusan, kung mupariha tanila, wala na tay diferensya o kalainan nila. Atong hinumduman, ang tinuod nga Kristiyano kanunay nga magpuyo og mubarog sa iyang pagtuo. That no matter what happened, unsa pa ang moabot sa imong kinabuhi, ang tinuod nga sumusunod sa atong Ginoo, ang tinuod nga Kristiyano, kanunay nga mubarog diha sa iyang pagtuo. And I think this is the challenge for all of us, nako, ninyo, natong tanan, nga barugan nato ang atong pagtuo, ang atong pagkasumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Palihog manindog. Kitang tanan moingon, nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan magahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pa ang katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo sa nga may lawas ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay ug gilubong. Sa katulo ka adlaw nabanhaw siya ang matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit nagalingkod sa tuos sa aman. Mubalik sa may mayaon ang paukom sa baboy sa mga minatay, o ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa man o sa anak, nuhan sa man o sa anak, gisimba siya og himaya, o misolte pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, Santos Katolikog Apostolikong nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinawing umaabot sa kalibutan. Amen. Gisilikway si Kristo sa iyang mga katawhan. Diya sa pagtuo atong dawaton siya nga atong Ginoo ug manluluwas. Ug kita musangpit sa iyang ngalan. Ug bingon kita, Ginoo, dungga kami. Alang kang Julito Cortez, atong obispo, diha sa iyang pagpangalagad alang sa kalambuan, sa katolikong pagtuo, nga Espiritu Santo magpadayon, unta sa paglig-on kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga. Alang sa mga magbalantay sa kalinaw, nga nagserbisyo sa katilingban, nga makanunayon unta sila sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta
magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggat mo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadunggalan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa himayang dayon kanila nga namatay diha sa pagtuo ug pagdawat kang Kristo, ilabi na sa mga gipahinungdan ni atong misa karon, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa imong kaayo, Amahan, pamati ang among mapangamuyo sa imong matuon nga katawhan, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampok kamo aron ako og ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong makamot alang pagdaig paghibaya sa imong ngalan alang sa tapuslanan sa tibuning santos nga simbahan. O Ginoo, kininggas ang gihalad alang sa imaya sa imong ngalan. Maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga na sa kinabuhing dayon, pinagi ni Kristo among Ginoo, nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa kanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagkatawag gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit siya sa krus
o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, o sa iyang pagkabanhaw, miatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel, ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kitaas-an. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kitaas-an, palihog man luhod. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos diring mahagasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag diini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdubi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Ulito among Obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdubi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga masantos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, dihatag na kanimo magahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gabito ng pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malauman, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. With grateful hearts and smiling eyes, let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. Kini maong atong Ginoong Jesucristo, ang Ginoo na nag-antos ug nagpakamatay diha sa krus, aron ang katawhan nga makasasala mahatagan og kinabuhing dayon. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa tibuok kalibutan, bulahan kitang tanan nga mga makasasala nga gidapit sa iyang langitnong bangkete. Ginoo, ko ang mga lawat kanimo, pamulong lamang nga maayo ako. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Mag-ampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagday kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi ngay mong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manduhod kita alang sa atong orasyo imperata. Maluluyon ug mapaungaron nga Amahan, ania kami nangalayupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka ug misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako umong gugma, kay bayaw mo ang imong balaang mga kamot, pagwag kang sa sakit ug kamatay, liguna ang among pagtuo o paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mohunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna, pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas o kaluoy, ug usab matagan sila sa kahimsog sa panglawas o hunahuna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang ni adtong nanginahanglan nga unta pinaagi niining pandemya ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, mauunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kangturan. Amen. Ningaliya kami sa imong proteksyon, o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon ug balaang Birhen Maria. Amen. Santa Maria Dalangpan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa mga announcements. Salamat. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, that is July 13, 2021. Anticipated Mass, Zone 4 and MBG, 6 AM Mass, Zone 5 and MPHRM, 8 AM Mass, Zone 6 and CWL, 5 PM Mass, Zone 7 and LM Community, 7 PM Mass, Zone 8 and Divine Mercy Promoters, Lectures, Group B. Church donations. This is for the period of June 27 to July 3, 2021.
Wilfredo and Estela Patrocinio, 3,000 pesos. Vicky Chan Veni, 2,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Generica Drugstore, 1,000 pesos. Another anonymous, 500 pesos. And still another anonymous, 300 pesos. Niya usab kita mga pahibalo. This is from the PPC liturgist. Gipanumduman ang mga presidente ug mga representatives sa mga zones, chapels ug religious organizations sa binulan nga tigong karon Domingo, July 4, 2021, human gayud sa Santos nga misa karong takna alas 8 karong buntag. Himuon kini sa atong parish center. Kaduha, magsugod na usab kita sa nobinaryo sa Birhen sa Carmel karong umaabot nga Miyerkules, July 7, 2021. Kini agig pangandam sa kapistahan karong umaabot nga July 16, 2021. Ang kinabuhi ko, halad ko, usa ka programa sa simbahan, diin ihalad nato ang pagpasalamat sa Dios, pinaagi sa atong halad sa envelopes nga ihulog dinhi sa box dapit diri, dapit sa altar. Hinaot magiyahan kita niini. Daghang salamat. Ang nagpahibalo sumala sa akong giingon, PRC liturgist. Niapay laing pahibalo. Ang sunod sa sunod Domingo, karon July 4, 2021, unang Domingo sa Hulyo, mauna ang sugod sa kansilar sa misa matag alas 3. Ang takna sa hapon. So canceled na ang 3 o'clock nga mass ug hangtod na kini sa mga mosunod nga bulan. Hinaot giyahan kita niini. Ang kinabuhi ko, halad ko. Sa simbahan nagpadayon gihapon kini ang buot mo halad alang sa ilang mga selebrasyon o kaha mga anibersaryo. Palihog lang paghulog sa inyong mga envelope ani dapit sa atong altar. Daghang salamat. This is again from the parish liturgist. I think that is all for this morning. Thank you, and again, good morning. Palihog manindog. Ginoo, naigugma ikaw sa imong katawhan, bisan ko na isilaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon, ug itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad natong santos nga misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ. Blessed Sunday to each one. Mayong buntag kanatong tanan.
of feeling ng nagmamahal at saka minamahal. I think there is nothing more beautiful to experience in life than to love and be loved. Pag-ibig, yung binibigay mo yung sarili mo, attention mo, at confident ka na nilalove mo rin, ay linalove ka niya. Na-inlove ako sa isang lalaki, nakasamahan ko sa PCY. Mabait, gwapo, mukha ideal siya. Tapos, na-inlove ako sa kanya, sinagot ko siya. Tapos, naging kami for almost 5 years. I have that faith na I was loved. Siguro po, kasi tinitreasure ko yung love na yon, na andyan lang siya, andyan lang sila. I felt masaya ako dun sa boyfriend ko eh. Pero parang may mystery, hindi ko maintindihan. Parang I am searching for something more. Mas may higit pa akong hinahanap na parang greater joy. Hindi ko maintindihan kung saan ba yun. Ay, huwag ka na doon, sayang. Sayang ka, iha. Anong gagawin mo doon? Magdasal lang. Meron pang mga ganyang comment. Kung hindi ba naman ako magbago noon, mas nagiging I know, ewan ko ha, kung this is superficiality or vanity to tell this. Pero kapag pala talaga mahal na mahal tayo ng Diyos, wala tayo ibang magagawa kundi magmahal din. Kahit mahirap magmahal. Kasi pag nagmamahal tayo, namamatay tayo sa sarili. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Issue ko nung pumasok ako sa monasteryo ay yung human love ko. Yung personal, yung special experience na minahal at nagmahal doon nga sa particular person, yung guy na naging boyfriend ko. Pati din yung sakit, yung pain na iwanan ko sila nanay, si tatay, yung pamilya ko kasi ako ang panganay eh. Ang sinakripisyo ko po. Siguro lang I have to be with my parents in their trying moments. Pero, katulad ng sabi ko, sila mismo, minsan nagsabi sa akin, binigay ka na namin sa Diyos. Sabi niya sa akin, mahirap ka rin ba ng Diyos? Mas gusto ko mapunta ka sa Kanya kaysa sa iba. Masaya na ako para sa'yo, pero masakit. Pero nilet go niya ako. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Mas malalim pa nga yung pagmamahal ko sa tinatagal ko dito sa monasteryo. Dahil kung hindi, baliwala tong rehas na to, baliwala tong habit na to. Kasi habang tumatagal ako sa monasteryo,
isa lang ang nare-realize ko maging pag-ibig sa lahat. Kasi ganun yung sinusundan ko. Yung Diyos na sinusundan ko ay walang iba kundi pag-ibig. Kaya po hindi ako nagmamahal. Sayang naman yung nagmamahal sa akin. Yung siya na nagmamahal sa akin. Useless lahat talaga tong iniwan ko. Kung hindi rin ako lumalalim sa pag-ibig. Ako po Sister Mary Jan from Queen of Angels Monastery. Ako po si Sir Cherry Marie of the Sacred Heart Vasquez. Mula noon hanggang ngayon, Mula noon hanggang ngayon, Ikaw at ako. At ngayon, nandyan ka na.
Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.